palihog manindog alang sa pagsaulog ng Santos na Misa. Samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsoonan ko dyan ni Kristo, mayong buntag, ganyang tanan. Mingat ang pagsaulog karon sa Santos nga Misa, niya kita karon sa ikakauhaagupat nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. O karong lumigiho usab, gihandong magisaulog sa atuang simbahan, ang Catechist Sunday. Mga igsoon, maginusul kita sa atong mga sala, para mahimo kitang andam ning pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa udako iyamo, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pa buhat sa kinahanglang buhaton, kay nga kang sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoy ako kang Santa Maria, karunay ngulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga makagagahom, among magbubuhat ug magaagak, himuha nga magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing, o nga makadangat kami sa imong pasaylo, dinhi sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug gariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isayas. Gitudluan ako sa Ginoong Diyos sa angay kong isulti. Aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan. Ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mo hampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Diyos. Busa wala ako maunsa, o gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, o nasayod ako, nga dili gayod ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukumanan. Kinsay akong kaaway, paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Diyos. Kinsay mo ingon nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan sama sa besti ug kutkuton sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Gihigugma ko ang Ginoo, tungod kay namati siya sa tingog sa akong pangaliya. Tungod kay gipaabong niya ang iyang dalunggan kanako. Sa adlaw nga ako nagsangpit. Ang mga bugkos sa kamatayon nagalibot kanako, ang mga litag sa kahiladman nagagunit kanako. Nahulog ako sa kaguol ug kasakit, ug misangpit ako sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, luwasa ang akong kinabuhin.
Mahigugmaon ang Ginoo ug matarong. Oo ang atong Dios maluloyon. Ang Ginoo nagabantay sa mga gagmay. Napukan ako ug iya ako nga gitubos. Kay giluwas niya ang akong kalag sa kamatayon, ang akong mga mata sa mga luha, ang akong mga tiil giluwas sa paghisok kamon. Maglakaw ako at ubangan sa Ginoo sa yuta sa mga buhi. Ako sa ubangan sa Ginoo sa yuta sa mga buhi. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsoon, unsay kapuslanan kon ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya'y mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsoonan nga nagkinahanglan og biste ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pagingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon ini ang pagtuo. Patay kini kun dili ubanan sa buhat. Apan adunay moingon, ikaw may pagtuo o ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo na walay buhat, o pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinagi sa akong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinunan miadto sa mga balangay sa Caesarea Philippi. Ug samtang naglakaw sila, iyang ipangutana ang iyang mga tinunan.
Kinsa man kuno ako sumala sa mga tao, mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw mga prophet. Unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutan na si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw ang Mesiyas. Ang sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga magantos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudeyo, ingon man sa kadaguan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan sa walay lipod-lipod. Tungod niini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus, umitanaw sa iyang mga tinunan. Unya, gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon. Pahawa Satanas, ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Unya, gitawag ni Jesus ang katawhan o ang iyang mga tinunan. Ug miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pinaginipulong sumpos ng Ebanghelyo, masala ka pa sa iyo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Di kayo ganina, nining ato ang pagkaroon sa Santos nga Misa, pagkaroon sa ikakauhaan o kining ato ang pagsaulo karoon sa Santos nga Misa, ani na kita karoon sa ikakauhaan o upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon ni liturhiya sa atuang simbahan. So mura og nagkaduol na nga mahuman ang ordinaryo nga panahon nining liturhiya sa atuang simbahan o musulod na usab kita og laing nga panahon nga mawang panahon sa Adbyento, no? Mga pila na lang ka Domingo ang moabot. Ug nini usab nga adlawa karong Dominguha, gihandom sa atuang simbahan ang Catechist Sunday, diin kini nagaawhag sa matag usa kanato isip kita mga katekista, kini nagaawhag diha sa atuang kaakuhan, diha sa atong obligasyon o responsibilidad, diha sa pagkamagsasangyaw sa maayong balita ug sa balaang kabubuton sa Ginoo, dili lamang sa pulong, kundili inubanan gayod sa buhat. Sa panahon nga kita gibunyagan, sayod kita nga nakaambit kita sa tulo ka mga misyon sa atuang Ginoong Jesucristo. Unsa man ang tulo ka misyon nga atuang naambit sa dihang kita gibunyagan, no? Kahinumdum pa ba mao? Or ang mga katikista lang ang kahibaw kay sila may motudlo niini sa mga ginikanan, mga sponsors, maninoy o maninay nga pagabunyagan. Kini mao ang pagkapari, no? Diin kita gihagit gayo diha sa pagampo. Kaduha, pagkahari, di naman tagusa ka nato, gihagit diha sa pag-alagad sa ato ang mga kaigsuunan. O ikatulo, mao ang pagka propeta,
diin kini nagpasabot nga dili tingali ingon sama sa mga propeta sa karaang panahon nga mao ang managan sa umaabot o maoy mo predict kung unsay mahitabo kundili ang ato nga pagkapropeta isip usa sa mga misyon nga atong naambit sa Panginoon Kristo giawhag o gihagi kita niini diha sa pagsangyaw pagpaambit sa iyahang balaang kabubuton sa maayong balita ngadto sa atuang mga kaigsuonan. Mao kini ang obligasyon o responsibilidad sa atuang pagkapropeta diin nahilambag dito sa niini ang atuang kaakuhan diha sa pagkakatikista. Kaya ang matag-usagan nato mga katikista man gayod, no? Kung sa mga pasabod o katikista, basig ato ang konsepto, katikista ka na mga murag maistra-maistra na mutudlo o religion dito sa mga classrooms, sa mga eskwilahan, no? Dili. Kung dili ang matag-usagan nato mga katikista, no? Kay giawhag man ta sa pagsangyaw sa maayong balita. O dili lamang kiniunta sa pulong, kundili inubanan gayod sa ato ang buhat. By virtue of our baptism, we are all catechists. And being catechists, we ought to do the mission to preach and to live the gospel that our Lord has shared with us. Diha sa Ebanghelyo nga ato ang nadungog karon, kini nagpakita ka nato sa panig-ingnan nga aron gayud kita magmabungahon ug magmalampuson sa pagsangyaw sa balaang kabubuton. Gikinahanglan usab nga nakaila kitang daan o aduna kitay personal nga kasinatian kun kinsa siya nga ato ang isangyaw ug kun kinsa ang ato ang gisunod. Diha sa pagpangutana sa ato ang Ginoong Kristo sa iyang mga tinunan, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao o sa dihang siya mipadayon sa iyang pag-ingon o alang kaninyo, kinsa man ako. Tingali sa una nga pangutana ang tubag sa iyang mga tinunan, nagkalain-lain, no? Nagkadaiya, no? Miingon sila nga, matod nila Ginoo, ikaw kuno mao si Juan nga magbubunyag. Atong pagaysayran nga niining panahuna, patay na si Juan gipapunggutan o ulo ni Herodes, ni Herodes Antipas, no? Anak ni King Herod nga maoy nagpapatay sa mga kabataan sa dihang ang tulo ka mga hari gikan sa sidlakan miduaw kaniya o gani maapil unta ani ang atong Ginoong Kristo kung wala pa sila moy langyaw padulong sa Ehipto, no? Lahi nga Herodes ang nagpapatay ni Juan kay mga dagko naman silang Kristo kani Anto, no? Ang anak ni King Herod nga mao si Herodes Antipas diin tungod kay si Juan magbubunyag manggod iya manggong gisangyaw nga dili maayo ang pagpuyo ni Herodes Antipas nga uban ang asawa sa iyahang igsuon. So Herod Antipas commits an adultery kay nakig-ipon man siya sa asawa sa iyang igsuon nga mao si Herodias. Ang iyang igsuon ang ngan si Philip Boethius, no? So mauna nga diha sa pangutana ni Kristo, kinsa man ako sumala sa katawhan? Ang tubag nila, siya kuno si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw, no? Ug ang uban mitubag nga siya kuno mao si Elias. Kinsa man usab kini si Elias? Sa karaang kasabutan, no, sa Old Testament, siya ato ang mailhan nga mawang propeta nga nakigbatok sa 400 ka mga propeta ni Baal. Diin nag kuan sila murag na challenge nga kung kinsa kunoy makapa sunog sa usa ka halad sinunog nga baka nga walay gamit nga kayo pinaagi lamang sa pag-ampo, mao gayud ang tinuod nga Ginoo nga ilang pagatuuhan. Ug ang 400 ka mga propeta ni Baal wala gayud nakapasiga sa ilang hudna, no, kining ilang halad nga pagasunogon, kundili si Elias lamang ang nakahimo ni adto. Mao nga diha
gipangpatay ang 400 ka mga propeta ni Baal kay dili man di ay tinuod ang ilahang Ginoo nga gisimba. Ug ang uban usab miingon nga ikaw Ginoo usa kuno sa mga propeta nga nabanhaw. Apan sa dihang may padayon natong ng Jesucristo, apan alang kaninyo, kinsa man usab ako. Ang dali nga mitubag ni ini mao si San Pedro, no? Diin miingon si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Sa Ebanghelyo ni San Marcos, giingon nga ingani lang kamubo ang tubag ni San Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Pero kung ato ning gamitan og concordance sa uban ng mga Ebanghelyo, intay mo base ta sa Ebanghelyo ni San Mateo, gipun-an pa kinisya sa pag-ingon, ikaw mao ang Dios, ang ikaw mao ang Ginoo, ang anak sa buhing Dios. You are the Lord, Son of the Living God. Ug dako kini ang kalahian kay si San Marcos ug si San Mateo mumatir magud kung kinsa ang ilahang community, kinsa ang ilang katawhan nga gi-address niini, mao nga aduna sila kalahian sa ilang pagtubag. But it doesn't matter, no, ang mas importante nga ang tubag ni Pedro pasabot aduna siya'y pagkaila kung kinsa di ay ang iyang pagasundon diin maugayod kini ang Ginoo, ang anak sa buhing Dios. Kini nagapunting sa kamatuuran usab nga buot di ay gayud usab sa ato ang Ginoong Jesucristo nga aduna kitay personal nga pagkahilambigit kaniya sa dili pa di ay nato pagasundan ang ato ang misyon nga gipasalig kaniya. Indeed, we can only be fruitful and successful in this mission if we have the first-hand experience first, or if we have this personal knowledge first of whom we are following. Apan atong paghinumduman na lisod gayud ang pagsunod sa ato ang Ginoong Jesucristo, kay lagi ang pagsunod kaniya hangtod man sa kamatayon. To follow Him is to come after Him, even until death. Kay lagi ang buot musunod kaniya kinahanglan nga andum gayud magdumili sa iyang kagalingon pasanon ang cross ug musunod kaniya. Kay ang buot muluwas sa iyang kagalingon mawad-an Hinuo niini apan kadtong magahalad sa iyang kinabuhi alang kang Kristo ug alang sa maayong balita makabaton Hinuo niini. Kita, isip iya ang mga tinunan, hinautunta nga anaaka nato kining maong kinaiya, anaan nato kining maong kadasig o kasibot sa pagsunod sa balaang kabubuton sa Ginoo, even until death, hangtod sa kamatayon. Hinautunta. Palihog manindog. Karang to'y padayagang tong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan nga magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himong tanan. Tungod ka natong mga tawo alang sa tong kaluwasan. Mikanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria na ulay na himong tao. Tungod ka nato gilansang sa sakrus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matayo gilubong. Sa ikatulong adlaw na banaw siya para matuman ang kasulatan. Misaka sa salangit ang nagalingkod sa tuos samahan. Mubalik siya na may miyaw na pahukong sumubuyog sa minatay. Ang iyan ng harian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manong sa anak, dungan sa manong sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunya, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa minatay, o sa kinabuhi, sumabot ni kaibutan. Amen. Pangampo sa katawhan. Ang Ginoo matinabangon, o makiangayon, Dios nga puno sa kaluoy, o manalipod o muluwas sa iyang katawhan. Ipadangat nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto kaniya ug moingon kita Ginoo kaluy-i kami.
Ginoo, kaloy e kami. Alang sa atong Santo Papa, ngayang bantayan ang simbahan, uban sa pagtuo ni San Pedro, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy e kami. Alang kanila nga nagalagad ka nato diha sa mga katungdanang publiko, nga ilang tahuron ang katungod sa kinabuhi sa mga gisabak, sa mga walay kapaingnan o sa mga tigulang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy e kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy e kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy e kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy e kami. Alang sa sulugoon sa Diyos, Chofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy e kami. Alang sa mga kalag nga mihalina, nga makita na nila ang manunubos nga nag-antos alang kanila o alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy e kami. Dios sa pasaylo o kaluoy, pinagi sa mga pahanungdan sa among manunubos, pamati ang mga pag-ampo sa imong simbahan, nga uban ni San Pedro, mipadayag sa among pagtuo diha ni Kristo nga imong anak, nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Pangigsoon pagampo kamur na ako ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo,
Patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdalang tao kaluwasan alang sa tanan. Kini ang mga ipangayo pinagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong na pag-awi. Santos, gayud ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa papasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niiningad to sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini, o panginom ka mong atanan gikan niini, kay kinimong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayon lalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga salamo pasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahanin yung paan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungkol kayo mo kaming gisip nga ngayon nga matubang o mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Jesucristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinundami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Patrick Daniel ang among obispo sa tanang mga pari. Hinumdi mo sabang among maigsuon nga nangamatay, malaong manubanhaw sila, ugang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nahong. Kaluyi kaming tanan. Himo kami ang iyan ang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kapabuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi ni Kristo, diha uguban kaniya, ang tanang pasidungog ug pagdayig. Kanimo Dios nga amahan, nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawo sa Dios nga atong amahan ug busa mangas kita diha sa pag-ingon. Son sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kayo tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kapubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa panaginig sunay panagdayat mana kaninyo tanan.
Kinimong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang idapit alang sa bangkete sa Ginoo. Lawas ni Kristo. Thank you.
palihog manindog. Magampo kita, O Ginoo, ang Eukaristiya ngay mong gihatag kanamo, magagakon ta sa among mga hunahuna ug mga buhat, ang imong espiritu magtultulong ta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo batok sa COVID-19. Maluloyon ug mahigugmaon nga amahan, kami nagadangop kanimo niining among panginahanglan aron pagpangayo sa imong pagpanglaban batok sa COVID-19 nga naghasol ug mikalas na ug mga kinabuhi. Nangamuyo kami kanimo karon sa pagtan-aw kanamo uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Ibalik ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan aron pagpangitag kaayuhan ni ining sakit ug aron mapugngan ang pagpanakod ni ini. Nagapasalamat kami sa mga bakuna nga nakaplagan ug nahimong posible pinaagi sa paghiya sa imong mga kamot. Panalangin ni ang among paningkamot sa paggamit ni ining mga bakuna aron pagsumpo ni ining pandemya. Nagaampo kami alang sa mga nangalagad, alang sa among maayong panglawas, aron sila mag-amuma sa mga masakiton, uban ang kahanas, gugma o kaluoy. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna o lawas, kaligon sa ilang kaakuhan, panalipod gikan sa sakit. Nagaampo kami alang ni adtong mga nasakit, iuli kanila ang maayong panglawas, panalipdi ang mga nagatiman kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya ni ining mga panahon sa pagsulay, sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Hinaot nga ang among pagpakabana ug kaluoy sa usag-usa, magtabang kanamo nga makalingkawas ni ining maong kalisod ug maghatod kanamo sa pagbag-o sa kinabuhi sa kabalaan. Itugot kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. O Santa Inahan sa Diyos, ayaw kawanga ang among pag-ampo niining among mga panginahanglan, kundili kanunay luwas sa kami sa tanang kakuyaw. O mahimayaon o bulahan nga Birhen, amen. O Senyora, kaayuhan sa masakiton. San Jose, San Miguel Arcangel, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Pahibalo, meeting sa tanang opisyalis sa PPC o PFC karong adlawa, September 12, 2021 sa alauna. Alauna sa palis. Adto sa atong pastoral center sa parokya. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad nang misa, dadanggog mao kalinaw ni Kristo. Mayong buntag kaniyang tanan.